Sa may imuhang panong tato, gusto may tabo, sir. Wala mo. Palit lang yung pagpan. Wala. Oo, ito ko niya. Tuyok na ko siya sa kanya. Ay, hangyon mo siya nga. Ay, din sa mga gina. Nasa plano. Sige naman. Bakit sa speak siya ka? Tanong ko, ano may tao sa speak ka? Wala kang kabalungan. Ambak na siya. Wala ko balungan niya ambak. Hindi na daga na kung ako. Di ba nung nga nakabulog. Kasi hindi na ako. Neutral lang ako. Mas layo pa niya hang. Distansyon kay Purok 7. Playa, tinda. Sa tuwang ngipit pa na. Pasulod ka. Mabot ka dito sa kan. Hindi playa niya. Purok 7 niya. Katuturuan ng Purok 7. Asa nakita na. Pasulod. Kuan siya sir, wala ko niya hanaog sir ba itong ingon ako sa iya nga hanaog na ko kay giadto ko niya sa gisimang ko niya og laing dalan. Nahitabo ni siya around 6:50 gabi. Gabi. Oo, yes sir. Asan takad to? Kuan siya sir, sa Rizal Avenue jud ko sa may Central jud ko naguna tapos gipadto na ko niya padulong sa may San Valley. Asan ta kapadulong? Sa playa raw ta sir. Playa. So, kanang iyang gipadulungan, layo ra kayo sa Layo inyo. ra siya sir. Simang ra gyud siya nga dalan. Dapat sa kuan jud siya sa first scrum na jud siya dapat nagagi. Kung sige bati ni mo itong time nga, murag misimang siya. Murag na kuan ko nga anong dariman. Murag i-prepare na ko kung sarili ba kung unsay mga possible nga mahita ko like siguro mo ambak siguro ko kung iya pa jud kung ipalayo pag yun sa dapat nga dalan nga tuwa na mo ba padulong sa among balay. Kung sige nga mo sa iya, sa driver. Sige ko gingon nga nganong dari taya. Ya ana ra siya nga kanang diri lang taagi ana siya sa diri lang taagi. Muto na siya gistorya pero dili na ko madungog. Muto ako naog ko ya mo naog ko. Dili man jud siya mohunong. Kung naog ko ya mo naog ko. Muto kato na time nga murag ni minor siya siguro siya kasugat or unsa ba na siya kanang giiwasan ana. Muto ni ambak ko kay murag chance din ako to nga makalingkawas gid ato nga panghitabo pa. Asa mo kayo sakay sa likod? Kibangan? Sa likod ko nagasakay sir. Pero before mi padulong sa San Valley, gingnan ko niya nga. Diri lang ka sa tubangan sakay. Pero ni-insist ko nga, dili lang niya, diri lang ko. Anak ko kay murag niliko man, murag lain man. Murag anak kong pang answer. Kumusta mga pag-ambak ni mo? Minor na siya gamay sir nga, murag kanang kaya na jud na ambakan gud sir. Mo to pag ambak na ako kay lingi ko dayon kay gusto na ko makita ang body number or unsay pwede na ko kuan sir ba nga siya to ana kay dili mo gud na ako makuan iyang naong kay naka face mask siya tas nitnit ang pilikab. Naninag lang nako to yung mata nga nakubag ana mura ko na remember. Tapos nakita na ko iyang body number mo to. Kung na-remember din, kuha din ko sa cellphone niya. Kung sa messenger niya to, kung di-type na ko number kay basi makalimot ko ba sa kakulba na ko, nagkurog-kurog naman ko kay nakulbaan lagi dito kamat. Pag-ambak ni mo, ningunong siya? Pag-ambak na ko sir wala sir ni padagan ra jud siya sir. Wala pa ka siya gibalikan? Wala ko niya gibalikan. Ni padagan ra jud siya. Pag-ambak ni mo, na yung mga tao. Ang mga tao sir kay dito Kasi ko dyan sa mo after unahan. mo pag-ambak? After na ko pag-ambak kay mo to gikuha na akong cellphone. Ay gitanaw na ko ang pedicab na after body number. Gitype na ako kay basing makalimot ko. Pagkahuman kay nag-ana lang ko sa daplin niya na may ni para sa kong pedicab sa kadlok na ko. Kay gusto na jud ko kumuli, wala ko kaisip mga matug police station kay isip na ko gusto ko kumuli. Mo to ni sakay kog pedicab dito kay pong sa likod mo to sige ko tungok, sige ko kuan mi kontak ko sa kuan nga inani nahitabo sa ko. So, naman karon kang certiding sa TMC, sa opisina niya. Ano sa may plano ni mo karon? Ang plano lang sir nga kanang masangsyonan or makuanan ang mga inanagod na mga panghitabo nga kanang unta ang mga pedicab driver kung asa lang gyud dapat moadto dapat dito lang dili sila mag-action or mag-move nga makasuspicious gani sa mga pasahero nila. Ay syempre ako babae ko gabi na pa jud to. Uy ngano diri man ko giagi ana makakuan to sir makakulba. Si Ma'am Rhea Tanan, yung gisulti sa nahitabo gabi. Kung sa may kasulti ni mo to sir? Pag kuha na sir, para na tanaw ko nga na pasero sa doon tos may jeep ka ng Padug Santa Cruz. Tuyok ka na ko gihatod. Tuyok na ko sa eskwelahan sa
paano ito rin nag-eskulan, nagparo siya, para siya. Okay. Yung siya nga, paan ko sa Tinda Playa, sa Purok 7. Mm. Kung nga ma'am, pwede sa tamo ato sa Rosbig Shop. Rosbig Shop man. Rose Big Shop. Oh, sa ito sir. may Datok Pisag pala. Binyo. Oh, kanto di datok na sir. Oo. Siya nga, di ko siya tingog, di tuyo ko palahos. Ah. Tinga ano ko nag sige sige ingon nga kanya. Di ba madungog sa kay andar ko niya nakabul na ka. Kung ko tong panyo sa loob do. Oo. Paano ko andrin. Ma'am, bilang ko sa ipan. Rosbig Shop pa dito, gutom na mga 6:50 na. Mm. Mga ana, 6:50 na gito. Balik sa kupilit upan lang, ka. Kaya tulsa ka. Sige ko, tuhunong ko sa may kuan. Rosbig Shop. Mm. Pagtanong ko, asa may tao? Asa naman eh? No? Pagbalog asa siya na to. Mm. Tanong ko, kili doon asa may tao? Di, panaganap mo sir. Ano po ko? Balik ko sa agi, padari ko sa kuan. Padungog. Kining unitap. Tanway ko dito. Ano ko sa'yo to? Kay sisayo ko ano. Ngano daw dito kaniyagi sa may paspadulong nag Sun Valley. Wala pa may kabut sa Bali sir. Hindi ako miss may kuan kid. Datok. Sa may Datok. Kanto gid mo. Kami kabut sa Bali. Mm. Oh, datok sa may Rose Big Shop mismo. Kaya na kinmo siya ma'am. Wala ka kadungog siyang kanya munaog Di ko siya. sir kayo, nag-anda naman makina sa kuan sir. Gusto mo tingog? So, gawin sir, kay nalatol na ko sir, baka dili ko siya muna. Yan, nakatakip ako ng dalunggan sa atong panyo nga gamit ako. Wala man siya, walang paloob. Nagyana ako sa Ingon siya sir nga, muro sa Rose Big Shop ni Magi, ay sa Rose Big Shop kay nasi paliton. Hindi ko lang siya ningon, sige, itando lang siya nga, sige, yan na, marag pasakyan ko niya. Oh. So wala ka kadungog nga ningon siya nga mo hapit sa Tagros Big Shop kay mukaon sa siyang pan. Wala dyan sir, kay kung nakadungog pa ko sir, nisabot ko sa iya nga, mo, siguro diri siya kay naibus dito sa unahan. Inana sir, dili yung tak magreklamo karon ko. Wala Sir, po yun. kabalo ka sir kung asa yung destinasyon sir? Pag-ingon niya, pagpara niya sa imuha, kabalo ka asa siya padulong. Kaya naingon naman sila sir, nga ito sa Tinda Playa. Sa Sir, Purok ngano 7. man sir nadungog nimo nga padulong sa Tinda Playa nga di man na siya musagit nya musakay pero katong moingon siya nga mubaba siya nga nisinggit siya wa ka kadungog. Kuan mo sir, ka minor niya, kuan pa mo makina sir ba? Naka-open sa makina na ko. O, ito nga, istorya siya niya, humo sir ba nga, istorya nga murag dool yung kayo mo. Samantala, ito sa likod siya yung istorya, di naman dungog kay layo man siya, na sa likod, dito di banda ka, nagsandig siya sa katong ana sa Bicab. Niya ako nasa nabila niya, ganda na mga kina. Hindi na kayo makuha niya, tapos nagkakuan, usapan niyo. Natakip akong dalungan sir ba? So wala ka kadungog. Wa siya kadungog pud sir nga niingon ka nga mo wato kag mohapit sa Tagros. Kay layo-layo biya na sir no diya ta sa cruising. Wala nakabot sa procedure, diya pas may jeep mismo sa may sa Padung Santa Cruz. Oh. Diya pa ko, U-turn ako diya, Padung ko ma'am. Na Big may shot ko rose, diyo. may first round yan, nabili ko kayo. Oh, sa first Kasi gram na gusto- rose daw. Oh, dito sa may dapit sa Paano Mariscal. katong Rose Big Shop ang Sa ganun. may super highway po Oo, sa moro mo gidoon ma'am nga ako nagpanan niya. Rizal Binyo hayag ko kaya ba? Oo. Masayag dito sa ground niya. Mo gani ato ta agis scam ato ta pero Mas dolar po. oh niyo naman ko. Kaya dito mo ka nagkuhan, baro dolar kaya ni. Pilar ko nagametros, putang talo sa pilar ko. 100 meters na sunod. Sindral Para sir. sa imong pedicab driver kaya, it's a piece of gasoline Kay- yun yan mo, anak ka kaya. Umato pa layo, samantalang ba, samantalang magawan ka, magkakasing mga gawa. Tuguto naman ng orasa sa 650 oh. Mura mo na kasusin siya. Yan kung nasa'yo mga ko, paano, ngayon ako pasaylo. So may imuhang kuan ng tato gusto may tabo sir wala mo palit lang yung kagpan wala. Oo, ito ko niya, tuyok na ko siya sa kon, kaya hangyon mo siya nga. Ay, dito mo agad. Nasa kong plano, sige naman, bakit sa big shop. Tanong ko, ano may tao sa big shop? Wala ka kabalungan ni ambak na siya. Wala po balungan niya ambak. Hindi na daga na kung kuan. Di ba nung nga nakabulog gusto. Hindi na neutral lang ako. Mas layo pa niya hang distansyon kay Purok 7. Playa tinda sa tuwang ngit-ngit pa pasulod ka. Mabot ka dito sa kuan. Tinda playa niya Purok 7 niya katultuan ng Purok 7 asa nakita na. Pasulod pa kana. Yang ngit-ngit tindalan niya. So say nasunahuna nimo to sir nga wala na ning ambak si ma'am. Say nasunahuna nimo to. Sa nung tao di ba ita na siya. Ano may tao ano tanong kung liliko, asa man to? Wala lang nimo baliki pod. Wala po gani balik Wala sa na po siya, agi. wala may tao. Wala may tao. Wala may tao doon sa likod mo. So wa kay idea nga nung nawala si ma'am. Wa kay idea nga nahadlok baka to. Balik ana siguro. Nahadlok, ni oh. kung sa maning kay Prospect payag magana. Pero sa labing mo na nga sides. Kay central mo na.
mas pero tingit kita to ilaha kung naabot pa mito sa 7. Sir, pag-intercept sa mo sa team si Sir Asa ka, sir. Wala mo kakuha sa awan, sir. Ay kanang pag giadtuan ka sa Oh, team giadtuan. o si Sir, Si Sir. Sir, ay pahibalo ka niya. Oh, naligo ko sa niya. Oh. Oh, yeah, dito na ko sa lahang balay. Kami ngunto si ma'am, ang misis na. Pabuta sa duga kay natoy ko an reklamo daw. Pabuta si boss nimo. Pag-ingon Oo, nimo, kasi pabuta na kasi ka, no? pag-ingon niya nga na reklamo na nakay idea nga kagabi nga Wa nahitabo. ko ba sir? blind ka kung- Blind ko. Wa ko balo mo sa wa. Sabi na reklamo, okay sa bakay reklamo kay daghan to sa hero. Okay. Oh. Sige, Sir, hindi, ari man gid si Ma'am Diri kay mao na nahitabo kagabi ang say nakay gustong kung nala kay gustong ikasulti sa istorya kang ma'am. Na ko alam kung sayo pang ginako, ngayon lang ko pasaylo. Pero next time kung mo istorya ka, dapat klaruhon nimo sa tao nimo. Ingon lang sa ka sa driver pag nga ihunong sa nimo pidikap nimo sir. Kay pag istorya og tarong, kay among destinasyon, layo ra man god di pa sa makos destinasyon nga akong ginamin. Ana lang ta. So mo na imo. Oh, unang lang pidikap nimo. Para mo istorya og tarong. Yan ang dagdagan niya tapos Ma'am, salamat sir. nakaistorya to ma'am. Ato yung gingon niya. Regarding sa kanang kusgon ako akong tingog, siguro ya dapat ikaw ang magusog og tingog kay kung niingon ka sa kuha nga moadto pa ka Rose Bake Shop, nisabot ko ya kung moingon kung nakaingon ka pero sa kuang pagka-remember wala jud ka nag-ingon ug unta iya pa nang kusgon ko ni may tingog kay dili jud siya madungog jud ya promise. Kung madungog pa ya mo sabot ko ya uy nga sige mo ana pa ko sa imong ha. Okay, so muragwa nagka-concern na amang yun diri si Sir Tiding, Chief Head sa Vigo City Traffic Management Center. Sir, kung saan na may dagan ani karon niya complaint kidangot sa imong opisina. So kada tong pag misis mo gabi sir, dadayon in promisan ti ka nga gusto na ko ma-intercept yun dayon. No? So luckily na-intercept yun. So nag-abot sila diri di action na nato. Isyon ako siya sa iyang dili mayong pamatasan ngadto siyang pasahero, no? So makamulta na discourteous driver. Ana. Gani unta kung ipuno pag yun inappropriate ang iyang driver's license kay nagpossess siya og non-professional driver's license. So supposed to be dili siya dapat mo drive anang for hire. Huh? So para ma-satisfy ang complainant, muni action na to, issue na to ato pamultahon. Depende na sa complainant kung i-add to niya na sa police station kung na mo reklamo jud siya. Muna akong gi-explain sila. So parte niya ng wa kadungog ang driver, imuha na ng obligasyon ang pagsuna. Kung unsa ang iyang kuan asa siya aron makasinabot mo. Na courteous ka na to si pasahero mo nigi pasabot ako sila ha. Ang message na ko sa uban mga driver, ayaw gyud mo pagbuhat og ginana kay diha dayon. Aksyonan gid na mo nya. Gusto na ko na yung mga reklamo ngadto sa atong mga motorized tricycle driver, dili man na tanan mga badlongon. Kadaghanan mga buotan. So naagi mga pipila nga badlongon. Gani agi pasabot ko ni siya nga paglingkod pa lang nimo sa pedicab, andam nga for hire, andam na ka mo serbisyo sa mga katawan sa Digos. No? Magsakay, ayaw nimo dala ang nimong pasahero, di pa gani ka lingkod og mayo, di pa kang padagan, di pa gani mo og tarong, di pa sa pa kanaugon para safety ang imong pasahero kay imo ng obligasyon as driver. Kay they are paying passenger, nagbayad sila. So business po na usoban, ayaw gid mo anang overcharging. Kay naay mo reklamo dire, siyempre atong i-entertainon. So unta kanang mga badlongon nga mga pipila lang ka driver magbinuotan. Kay once mo landing na dila inyong mga reklamo ninyo, mag-expect yun mo nga naagi may action against sa inyo ha. Kay unta anam na wala kanang kawala ng mga inanang batasan nga to sila mga pasahero kay magpanghadlok sa may nani tanong panhadlok na dito ni agi sa ngitngit. No, dili maayo. Kung sa plano nimo legalize ka mo refer kasi mong naginikanan kung saan na po next step inyong buhaton, kaysa ako ang level, ako naman aksyonan. Satisfied na siguro ka sa among aksyon na diya dayon amo na intercept. No? Kaya mo na ginabuhat ang tuloy sa traffic management center na diya intercept gidayon naron matagaan mo gidayon mo kung sa enforce sa driver. So kaning nana, nalisibuhan na siya,
atikitan, magmulta siya. Din sa inyo na kung sa inyong plano. Naka-decide na karon ma'am mo wala pa. Tama na siguro na Okay. sanctionan siya. Enough na siguro na Siguro yung monetary consideration tara mapunta. Pero ang nagilapsis ato ang driver kay kung unsi sulti sa pasahero, kung di ka kalungog, di mong sunahon. So karon basin sa dili pa lang Sir Mike, mabati na to sa complainant nga kinasing-kasing niyang pasayloon ang driver. Okay. Kay na-action na naman sa river sa Traffic Management Center. Sir Tiding na mismo nag-ingon, yung obligasyon nimo to, dapat kita gyud ang kuan makadungog anak niya, niambak gyud ang pasahero. Sir, niingon si ma'am niya, di na lang niya isaka dito, di na niya palpabot sa police station para sa reklamo dire. Ora na ang imuha road violation. Kung sa may kastorya to, sir. Sir, salamat sa kuning mo ni sir ko. Sa iyang ko. Bahin kay miscomplict lang po to ang kan siguro niya di ko madungog ang kuan. Ang istoryahan ay gumikan mo gud sa itong status karon gumikan ng COVID-19. Okay. Oo, nagawa ata. Ya, sinsya na lang yun. Sorry.